Walay jail personnel nga nalambigit sa pagpalusot sa mga cellphone o uban pang communication device sud sa Cebu City Jail. Kini ang migawas sa gipahigayong pakisusi sa mga kanagkuan sa Cebu City Jail Male Dormitory ubo sa Intelligence and Investigation Unit. Matod sa Information Officer sa Cebu City Jail nga si Jail Officer 3 Blanche Alinio, nga wa gid sila matumbok nga responsable sa pagpalusot sa mga cellphone sa dulan 200 ka mga personnel sa pasilidad. Kini subay usab sa pasangil sa usa ka kanhi binilanggo nga adunay mga jail personnel nga mopalusot og cellphone sa naasoyng pasilidad, bugti sa 50 ngadto sa 60,000 pesos nga kantidad sa salapi. Pagpasabot ni Alinio nga sayon ra matod pa ang pagpasangil sa ilahang mga binilanggo usod sa presuhan apan kun way konkretong ebidensya nga magtudlo kanila o baka sa mga jail personnel nga ilang kakonsabo hayan lisod gyud kini nila nga mapamatud-an. Sa pagkaron wa usab sila natumbok nga mga persons deprived of liberty kon PDL sud sa bilangguan nga may posibleng kontak sa mga dinakpan sa nagadayang drug operation sa kapulisan. Kani nga mga pamaagi mamo ni siya ang mga proseso nga gibuhat sa ato ang investigators. Aduna sila yung mga law nga investigation and intelligence gathering nga gibuhat. And insofar as we are concerned, dili lang usa, duha or tulo ang personal nga investigate kundi kami tanan. We were subjected to proper investigation just so maklear kung aduna ba gid namo o involved or wala para sa malimpyuhan or adunay gitawag nga internal cleansing ang ato ang Cebu City Jail Male Dormitory. Aron mahunong na ang mga pagduda kalabot sa pagpalusot og cellphone sud sa pasilidad, gibutyag ni Alinio nga sila mismo nga mga personnel ipaubos sa makuting inspeksyon inig sulod o gawas sa bilangguan atol sa ilang duty. Lakip sa ipaubos sa inspeksyon mo ang ilang mga sakyanan og motorsiklo. Kadunay usab ang ilang pagpahigayon og mga random greyhound operation sa mga selda nga ginudahang adunay mga kontrabando. Sa katapusang greyhound operation nga gilusad sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA-7, nasayran nga way kontrabando nga nakuha sud sa pasilidad. Hopefully, mahimo ni siya nga kuan na sir kanang end sa mga huhungihong o mga issue batok namo no, especially sa ato mga personnel. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.